Si Kuya, di ba? Yeah. Dapat ang mag-istorya ni. Sa manay ay. Si Gulby lang itong kakantahon na ni. Or si Chikwa. Nanata, Gulby, si Chikwa, Oh, Chikwa. Sa manay ay. o si Bukol. Ikaw si Bukol, wala na Bukol dong. Oh, Si live. Bukol, pasok na lang dahil. Uy, unsa man ni? Na-post na ni sa YouTube, kuya. Okay? Uy, tempa. Kamo na. Naunsan man ani? Panginabuhi gid ni. Okay. Nakatugpa na mo? Nakatugpa na mo din na. Kisaw. Okay, maayong gabi kaninyong tanan sa mga Kisaw live diri sa Cebu City Headquarters, Talisay City. Cebu City pa, Talisay pa gyud no, Philippines. Kini si Gizel Lastimosa. Yes, sir. O kini si Sir Ay gakurug sa katugnaw dinhi live sa headquarters Florida, USA. Oh, ako si Domino Posol din sa branch sa Kisaw TV sa Ontario, Branch. Canada. May buntag kaninyong tanan. Kumustamos ginamos? Yeah. Ti, na-post na te sa YouTube. Unsa man ay karaan man tukar eh. Oh, na-post na. Oh, Kanilang kanilang bag-o. Okay, so kumusta? Kumusta ka? Murag dugay na kay tawa nagkita, no? Kumusta na din? What? 6 Kumusta hours na din? ago lang. Congratulations! Hello, kisa man to bago to na tong co-host. Okay, so unsa ganito atong tukion karong buntagan natay wa na human. Oh, kuya, imo na kuya. Take it away. Atay pa. Si Unsa Sir kay Doms. tatong Greet na ka, Sir Doms? Pa, May greet greet ka sa ba? mga listener. Ano yung mana, uy? Tawa Tingnan na ako, di ay. ay. Okay, yeah, take it away. Nalimot man kung sa tatong topic. Itong Alzheimer's food- ka din. Natakbong ko sa resident. Food stamp. Oh, food stamp. Food stamp. Yeah. Sige, ang High ato blood ka na, high istoryahan blood. karon kay food stamps di ay no. Mga kakisaw, pahibaon ta mo nga dinhi sa USA naa di ay gitawag nga mga assistants no. Ato nang Bisayaon ano nga ayuda sa mga katawhan. Oh, di ba Sir Doms? Karon ni try me Uy, lamo kadako. dito mi siya kanang kuan no sa usa ka area sa downtown sa Central Florida DOH duhol dito unahan kuya nga daghan kay kalinyang mga homeless no mga food stamps so ni appeal sa kunuhay mi dito no linya mi dito niya kay ang nagtan-aw na mo dito sa gawas kay kita siya na magasakyanan mi isigay ang mata nga homeless Unya. sakyanan so ako gitangtang akong relo nya si Sarah nanangtang sa siyang mga alahas ato mi nilinya mi yan ingon mi nga wa mi trabaho tanan misiga yang mata sige siya tan-aw na okay kanang unsa man inyo ko sige magpa-check na lang ko sa akong hypertension kuya kay nalputdan man kog amlodipine so diana na lang siya murag di man gid ni mga homeless wa mi hatag food stamps na aton lang mo sa emergency room wala gid mi na entertain kuya nalain ko ato nga Kuya. So, in short, dili ka katuhuan, kuya. Dapat nagkagidlay mong naong siguro. Kuya, I don't know, giunsa sa kong kaila yang asawa nurse. Yang din asawa dako kaayo posisyon sa usa ka hospital. Nya, dili lang na iyanong staff nurse or bedside nurse. Kanang ang kaila yang asawa kay lahi gyud yang asawa kanang nagi posisyon. Pero kuya, magsige sila adto sa food stamp giunsan nila kaya makakuha man sila mga dilata ilang ifada sa kuan sa una kuya kay gitan-aw wa mi head to foot diha sa Pilipinas kay head to foot man ta diha no dito kay eye to eye direct tan-aw sa nako Bluetooth Bluetooth transfer. Ready to connect. Diba ka Goldie, ikaw, complete niya ka. Hindi ka kapitang kay gold imong buhok.
Uy, kaging mas Goldie. Natiuro ko, oy, ikaw ba te? Basta gani matiurok ti tangtanga sa akong dagway ti. Uy, king tan-aon. Nituskig te, nituskig. Nitanaw ko niya kuya niya, nitanaw sa siya sa sakyanan. Tanaw sa Oh, mao di ay naka. CI di kay kuya ganun. Di mo Dato. kalayo ang sakyanan niya. Maglakaw ka nga kanang panington kag dagko kay bugbog ba. Napa na di sa to ka ng 5-piece day. Di ba? Pili ba ta? Akap na lagi sa to. Wala na yung 5P. Dili mo ambit sa ko sa kong kasinatian sa Sibudok. Oh, storya na lang gyud ko nga Sibudok na. Diba? Oh. Okay. Dili, kay nami parintite, taga Mual-Mual. Taga Mual-Mual yang anak kay naa sa Sibudok kuan sa nga ani na ICU something. Ambot sa toy sakit basta among gitabangan nga ato mig social worker. Sus karon kay insaon man insaon man nako akong dagway. Di sa ospital, social worker sa Sibudok Valley. Insaon man akong dagway sa akong gibuhat akong gipapas akong kilay di kay imagine ka akong naw nga way kilay ha. Pero di pa kay inaani ka blan akong buhok. Di pa yung naani ka blan yang akong lipstick ti akong gipapas. Atong tiluoy jud kay kog naw ti akong mga las akong gipanakon na. Tiluoy jud ko dito ano ko may hapon ma'am ana jud ko luoy jud kay kusanan. Sing sad ti pag-adto na akong talisay ti. Ako sang bintaha gyud ang atong tatay bana no nga kuan ba kanang nagmaneho bag kuan sakyanan. Kay gidawat dayon ti oy pagpangutana unsa day trabaho si imong bana ma'am? Ana di siya. Asa day ka trabaho ma'am? Nanangtang sa kuti nanangtang ko sa kong mga kanang alahas. Kilay, akong fake nga alas, akong gitangtang, akong makeup, akong gipapas na ko akong lipstick, ana. Mao rito ni ana din nga ma'am kanang unsa day mo trabaho? Asa day ka trabaho ma'am? Ingon ko nga. Kuan kanang naa ako sa Cebu Normal pero ako ni sulti nga maestra ko. Mura di kag transformer te. Transform te. As in na-transform gyud ko te. So mao to te in short, wala ipirmahan 3,000 nga financial assistance. Wala ko siya si mohang talent nga may pagka transform. Ngano man ka Emiliano nga wa man ka natuhoi. Nga imong dagkoy murag pobrehon man pod. Akong kuyog si Sarah kay si Sarah. Nindot kay Ma'am Sarah og panit. Puti kay panit. Nabawi na lang nakaingon to siya ba? Nakaingon to siya. Dili dong nakaingon to siya dong datuon gyud ni sila kay na siya kuyog bodyguard. Sarah ba na kuyog bodyguard. So murag inana gyud istorya ba? Dili ni katuhuan. Oy basig ka nang imong eyeglass dong, mahalo na dong. Lugi kanang pigil mo dong. Lagi niya lang sa kay. Unsa man imong experience sa food stamps? Uy kana dong, pobre kay kanang dong, wa kay antipara. Weird no, pobre kay no. Kana, dili ka kita sad. Akong experience kuya, lakaw na. Linya na. Gingnan man ko kuya nga. You, come. Samahan siya. Panilig na dito. So te, grabe, mas worse ka te, kinaan jud ka janitor te. Wala, oy. Onya, nakahisgot. Ay, binuang lang na ako. Nakahisgot ka te, nga, katong imong amiga, imong kaila nga. Unsa to, ang mga food stamp nga linata, ilang ipada diri sa Pilipinas, mo ilang ipasalubong. Ano ba? Tingnan nito nang nakadawat nga. Unsa man ni pagluto? Tinuod kay ngano. Nakoy naibawaan sad nga nurses gid sila, nilinya sila nya naka-uniform pag gid og scrubs. Yeah. Natagaan man pero galakaw sila. Aka nang wa gid sila nakita gadag sa tiyanan ba. Oh, laglakaw to sila kuya. Nang daghang katong issue kay kanumdum ka nga kanang manglimos nya human kay ang sakyanan BMW tago. Natanaw bit ako sa YouTube kung ano man day siguro yung ani sa food stamps, mga food pics ba no? PD ra gid siguro. Ako jobless ba ako PD siguro ko ana oy. Bitaw ato ra nang pangutan-on kung kuan. Unsay style ana ra maka-access kag kuan. Mao siya po na kuya dilatang tomato. Ana kuya ba? No, akong giapas by rice kuya. Di ba sige mold sad na dong. Basmati rice. Kuan siguro kuya kanang ang available nga rice na NFA na rice. Ko dili pa sa ato or nya kung linata na kuya og te kuan na siya kung linata near expiry.
Hello, grabe ka no? Ikaw, Ma'am Hazel, nakasuway ka ng mga ayuda sa 5 piece? Ako sa ganina din ha. Ulo, uy, di man ta qualified kay kuan man na siya dong ang need ana kanang nag-eskwela na kay anak na nag-eskwela niya dapat i-monitor biya na nila kung nagsige bag eskwela imong anak anaan mo na siya para ma permanente Please. ang imong ayuda imong fees basi Unsa di na may na na ayuda sa matuig gobyerno gibuhat karon nga eleksyon naman day. o kato te katong usa to Akap. akap o katong unsa man ay na Lami kayong pangwarta. unsa Hindi nang na akap ibaligya ay agad mo. ang akap di ay mao ba ni akap ba to te nga katong nakay trabaho pero below minimum imong Wala. Murag wala jud kay trabaho. Kinahanglan tapulan jud ka. nasa to'y usa nga naa siya trabaho pero Meron na below diri. minimum duha man na siya. Hala, may pa kuya balik na lang ka diri kuya. Nga Lugin naman mo. magpaakap. Balik nimo diri. Dili ikabalik nimo diri wa mo kay trabaho na, di ba? So makadawat ka. Correct. Kadawat. Di manawat na lang tag kuya. Para natay trabaho kuya, manawat na lang tag speakership sa icons. Ay, Hala, gilit. Ay lagi di bawal lagi to maglitok-litok na to anak bawal kay na. lagi. Uy, Kay kanang ba. iconics ba? Mhm. Yeah, unsa may mo experience sa kanang ni forward natong uros ko nga kasayo ba uy alkansi mo Isabot ko kuya. Kay Sapot nakuwangan ko usa ka oras. ano ako ba ngit-ngit pa man kay diri sa mua uy. Hayag Ako lagi mo luyo hayag na dong. kuya. Kuya, hayag lagi mong luyo kuya. Oh, ako swimming pool bago ko naglimpyo. Nindot inyong gipuy-an kuya no kay inyong apartment kay naay ko kuan, naay swimming pool. Oh, naa kuya nya wa mo ginaligo kuya sukad eh. Wa pa ginaligo diri. Kibaw ka ngayang ngano kuya sa una kuya kanang amo ang kuan kaya complex namin may swimming pool. Nya sukad pag sugod nakupuyo diri kuya, wa jud ko naligo kibaw ka ngano kuya. Lo. Mo to homeless. Kay kanang mura man kog kuan kuya, mura man kog kanang lulun kuya ba. Ayaw naman. Anong ludon mong kati? Kay mura siya lunangan te. Lunangan. Kay tungod kay Arte kay. Siya arte lunangan. kining arte kining chikwa eh. Kaning chikwaha ba arte kaayo. Siya lunangan te nya malunang ang mga tao ti ba pero sila mga baka kita ra kag kabaw te malunang. Wa pa kaligo. Nana adi sa tingin ana color uy grabe naman sad uy. Kung nangita ko sa swimming pool kuya nga naik shower sa kilid ba kita oy. Dito sa hug no. Di tingin na uso diha kuya. Unya. Di tingin uso diha kuya. Uy kuya doon ra yung simbahan din ha. Mga layo sad, mga nas 15-minute drive. Ganang 15 layo na ha. Bitaw kay diri sa ato kuya puting doolan na ana. Dito dola ng 15. Mura na siya guanday, murag si inyo padung sa Capitol? SM Cebu City. Ay layo jud di ay no. Layo eh. Pero doolan na dilin nila. Ang ilang basta may kag 10 minutes, 5 minutes, kuan na siya, dool na siya pero ulay na siya. ang speed nimo na kay 100 kilometers per hour. Ang ilang layo din hiday kay kuan Capitol ko sa Danau mo kana. Man first hour. So kuya, unsa man imo wa ka naka-mention, wa ka nakahisgot namo sa imong gipuy-an? Strategic location for dool sa simbahan, dool sa supermarket, trabahoan unsa man? Ang ako ang lugar, layo gid siya sa trabahoan Sir Doms, mga 22 minutes drive. Makagugo Power Ranger din na anak kuya. Layo siya pila kuya? 30 minutes? 20 to 22 minutes. Kaya ra. Kasi gituyo nga layo kay nangita ko good community. So kani nga Duval County, nindot siya nga community kanang may tunga-tunga siya sa uptown o downtown, mura siya midtown o dating ba. Ang mga tao dinhi kay di ka kaabot dinhi wa kay sakyanan kay may bus dinhi gud walay train. Area. So need gyud na magsakay. Oo, mura gid kag kung wa gani kay sakyanan, mura kag way brief galakaw. Kay kang kuan kang Sir Doms kay duol kayo 5 minutes pila kay to te? Ang sa sa akong trabaho 5 minutes.
1 sa minute ra oy, naro si Muluyo imong katre. eskwelahan sa kanang mga bata na kay anak, eskwela nasluyo. Unya, ang community center, yung train station, kuan lang, malakaw ra, walking distance. Ang importante ti ang airport, no? Kay kung anha ko pohon, imo Oh, bukang sugaton. Dool kay din ha. airport, 25 minutos or 20 minutos ra. Amo day ang airport diri lalayo day manas mga 45 minutes siguro. Layo, no? Layo or 30. Ini dool ra. Layo jud niya. Dali ra kayo mang naimutog pa, dali ra kayo kasi kuan day atong mga estudyante kay offeran man ako na ako'y drive ninyo sa kuan airport. Kuan man. Namo sila kuan day. Ang amo diri dool Sir Doms kay nami Publix, dool ra jud og Dollar General. So ako tan-aw ko sa Dollar General no, di man sa ta mamili lang. Ako lang yung tanaw ng iyang expiry no, nagay mga dollar deals, DD dollar deals. So diha mi tanaw. Bisan sa Costco sir, magbantay ka sa Costco, labi na mag-sale sila. Ay mo ba? Inig tanaw ni motor kay sir kay expire na nig sunod buwan. Mao man ang mga tinda sa Costco kana near expiry. Mo nang barato te. Mo nang barato siya. Basta ang sa ato kay ang dinhi kay Bogo buy one get one, ang diha kay buy one take one ay lagbasaha. BO buy one take one, buy one get one nya. Napaginay ko anti mga drama nila tinga buy one nya gamay nga print 50% get one. Ay kumpiyansa na ako ya kay mahibong ka nga abi na kog buy one take one niya di ay ang next day kay 50% ra. Kani nakapalit ko sa kuan kuya na alkan may pagkakuano sa Walmart ba. Tan-aw ko sa akong app hala tagkuan ra kanang ayaw lagi giingon ko si father nga ayaw lagi pagkuan. Uli wa ko nag-compute $6.20. Sus pag $6.80 man di ay. Ano man ka? No, tax online paliton $6 ko ha. Wala na human narito'y sumpay kung online. Weird kay kuya no ang kung i-online nimo barato, kung imong aton physically mahal, abnormal. Okay. Kay wala di man sang bayad og rent kuya, di sang bayad og kuan. Mo na bas barato sa online. Ang mga tao magsige order online. Mo na ilahang mga hidden agenda. Kanang by the way, namoy na ilahan nga estudyante natong Buen Consejo ba to? Na ba ta? Naman tayo estudyante ana. Murag na ano kay ngano? Buen siguro. Buen Consejo. Murag na day dong unsa nga batch? Pero kabaw ko na niya gamayon na siya nga girl niya lingin. Kay ngano nagkita mi ti sa SMC side ganina sa CR naglinya dako kay siya tingog ti. Ma'am kanya na anay ko ako na uwaw ipis ko. Di mo ka kaila permi. Ay hanoy ana siya nga. Pero murag kahibaw tingin siya nga di ko kailan niya siya ni una ma'am si Buen Consejo bitaw ko man ana siya. Ay kahilang dulos pa nga. Ingon siya, ma'am, di ko tiguang, ma'am. Di ba? Pero wala ko. Natiguang, kay ni gold man akong buhok. Kay kung ingon to siya, natiguang lagi ka, ma'am, di ba? Awan na, laparo to mga palwas ligid. Kuya na ko'y pangutana, kuya. Muambak sa tagikan sa kuan foodstuffs moabot ang isda o unsa ba moabot wala wa pa mo nahuman sa isda niya lumpia na sad ang akong pangutana kuya kanang sasakyanan ba ang atong sakyanan diri kinada si suot no na 80% oil life 70% oil life sundon gina nato no bisag bagura ko nag-change oil kuan kuya ako kaya kung sa isulti sa sakyanan kuya sa imo niya kay i-ignore man ako first kuya nya human kay maugtang naman sa siya kuya. Ya kung magbalik-balik mao na siya nagi something. Ang say mo sabot kaya sa ang fuel? Kanang fuel life pila na like remaining percent life niya sa fuel. Adi sa gasoline sa gasoline gyud or sa oil? Oil ako kuya kanang engine oil. Kanang kuan ko na kuya kanang mahadlok man kog kanang mga maagya ko sa daan napos nga tuma sa highway kay kuan dyan ako kuya nadyo koy kay mugawas ra man siya kuya kanang emailan ra man ko sa kanang kon sa sakyanan kanang email ba nga kinahanglan na ka mag-check sa imong sakyanan kinahanglan manhin na ka kay libre pa man kuya di ba
Kay libre covered Oo, pa man. ana. Bisan pa katong nakoy sakyanan sa una kay kuan gyud ko every naman na siya yung murag counter kuya ba nga 3,000 whatever na maadto na ka maadto jud kuya kay di ko ginahan nga pwede ang uban kay di man sila mo follow kuya kanang masigir man sila drive ug kanang masigir man Mata sila pa drive og si Sir Rodin. masigir man sila drive og bisag walay check pero ako mag-check Okay. jud ko kuya kay lisod kay labi na adto kag mga lagyo nga lugar kanang walay Hilig service. ra ba ka? Hilig ra ba ka O te og mag-camping gahi? kuya, nya matiurok imong sakyanan yan Ano yung ko may lang, bear, awan na. kuya, kanang camping kuya gasto kina diri mo greet sa data. Good morning, Sir Rodin Paspasan O ng si Hi, back sir. na Sir Din Mm. Paspasan ingon siya nga Brox. Brox maayong Brox buntag na. diha. Brox Ling man diha. ilang tauganan. Oh, may Oo, gabi ninyo diha, Brooks. Ayaw mo diha ha, ayaw mo palabi. Kasi ayaw palabi. Sumpayi dong. Sumpayi. Ay Ayaw palabi og og unsa. kaon. Og Ayaw palabi og trabaho. okay. Basta ang importante, work smart. Dili ta work hard. Oh, mao ba? Sige, Ma'am Hazel, akong pangutana, kumusta naman ang election din ha? Or adilan ta mag-start election? Okay, Di sorry lang ta. Kuya nindot kayo kuya istoryaan ang kuan si Cebu Uptowner kuya. Niingon kuya nga mayong gabi ka natong tanan. So, Maayong mohapin gabi, ma'am. mayong gabi diha ma'am Cebu Uptowner kanang mohapin ko anang eleksyon kuya. Nag-istorya mi ni Ma'am Hazel kay nagtaga kog feedback sa kong kauban ba nga sa Canada ko nog US ang level ko no sa kanang politics kay economic war, tariff, 25% tariff, unya kuan kanang mga governors, mga kuan na negotiations on the table sa Pilipinas kuya kay atong diskuto ko barangay level pa kuno kuya like oo nga kung ta ka move on anang gitikas ta ang eleksyon kuya unsa man Lagi o pataka mo ano. Pero ang akong kuan kuya, akong kita take kuya karon ni-file ko og kanang documents ba nga change of address kay nausab naman ako address gikan sa Correct. Melbourne, Florida no to Jackson. Naman dito kuya nga, do you want to vote? Sus kana ingon na to ning mga bago nga moabot sa Amerika. Ayaw gid mo click anang I want to vote kung Ano man? kung dili pa mo citizen because Di mo it's ka-vote kuya kung citizen na ka sa US. pero kuya, unmindful kayo ang mga forms nila dinhi nga mga legal naagoy options are you mura ba kanang mo vote ka gani naagi nga ano kay ngano nanan-aw ko ningon dito ako ang bana sa amo ang focal person sa recruitment agency nga kanang wag mong i-click yun kasi it's a form of fraud. Naada ko na daghang mga Mexican nga mga di pa sila immigrant na sa Filipino nga naka-click gid siya unmindfully vote. Ang imong vote ipasabot vote sa US. Mo vote sa Okay. US. Katong bago pa ko dinhi nakadawat sa kog letter gikan sa Comelec. Oh, di ba kaila kog kumilekte. So niingon nga, do you want to vote? So niingon ko yes. Kung sa Pilipinas, Pilipinas. Oh, ni vote jud ko te. Okay, To exercise my rights niya. Mao ra man gihapon te naglaom ko te nga manindot ang Pilipinas sighuman akong butar. Mao ra man gihapon istorya. Nindot ang Pilipinas basta tan-aw na mo na positive way. Ako since niabot ko dinhi kuya no, kanang na-learn gid na ko kay nagpuyo man ko together with a non-Catholic family. Bisag unsa kalisod ang ilahang nasugatan kuya. They always think of it like positively ba. Like nasunog ang itlog no, napagod. Ako taka lang og luto napagod ingon siya nga. Okay lang iyan nga nasunog siya at least makatilaw sa tagpagod. Ano positive? pero lagi sila positive. Kanang kuan ko ya, di sa ta ingon nga overly positive kay ang nag-imbento biya sa parachute ko ya, ang mga kuan ba ya, mga negative nga mga tao nga ingon sila nga what if ang mga positive ingon sila nga maglupad tag kuan eroplano layo kini maabtan ana adto ni layong dapit nya paghuman kay ang mga negative nga moto nga what if mubuto na what if manguan na matay ta sige binto ang parachute so may pangutana si Ma'am Cebu Uptowner kung ano siya ma'am ang kato amo na discuss sa vote na ay mga forms dinhi sa Amerika nga bisan pag hold on kaya ang context ni
Sir Ayan ma'am kanang naay mga form sa Amerika niya kanang naay option nga Options maka-vote na baka sa Amerika dili sa Pilipinas. sa Padayon sir ay. Amerika. Oo nya. Kuan dili mindful jud kay mo yung basahon nga mo vote sa Amerika kay naay uban daghan gyud nahitabo mga Pilipino nga kana ganing kita noon kay mga Filipino kung nagay true or false ato gitas true, ato gitas yes or no, ato gitas yes. Nya di gyud ka mo click atong mo vote ka kay bisan pag unmindful kay ka nga wa ka kay bawo gyud kanang form of fraud na dayon siya ngano kunong mo click kag vote nga di pa maka-citizen. Unya Oh. mo ni nahitabo ko ikaduha nang sunod sa mo vote ka. Naday pangutana dito veteran ba ka or protected veteran Or military or military nya ang ikatulo ana nga yun. dapat honest gyud ka nga di ka veteran or unsa. Ikatulo na kuya is organ donor. Sus masayop kag click organ donor kuhaan lang kag kidney naglakaw pa ka. Di ko yan nakakita na ako na kuya naka kuan kuya naka-assist na ko og kanang harvesting sa Harvest. kuan o mo na nga pag karon kay niingon jud kog no. No gyud o sakto. Ako ni dili ha kay ang uban ginahan man sila mag organ donor kuya. Ako kuya nakita na ako kuya Live nga sila further kanang daw. patay na gyud ang tao pag ulan siya namatay. Kami sa una kay kami ang coordinator pa ko ako may matawag anang kanang kuan Harvester. o ang matay harvest ana. Kita jud ko niya ngutana jud ko kuya kanang unsa man ni inyong kuan kanang patay na gyud ang tao ana ba kani siya Sa amo kuya. Amo ang facility kay na may mga assisted living mga tiguang nya sa akong unit 1 dili mga tiguang usually mga normal age ba sa other units mga tiguang na gyud nga diha na lang gibilin silang pamilya naa gyud dito sa form nga kuan kanang organ donor pero amo gyud suwatan dito nga not eligible for organ donor kay okay above 16 naman patient kuya mag-donor day ka naman eligibility kuya usay kay eligibility pa ang donor kay above 16 na diyan na kuhaan kay inig transplant anak kuya kuan tawag ana mutiguang na ang iyahang organ so mamatay ra gyapon. Yeah, ikaw Ma'am Hazel, pangutana daw Ma'am Hazel ang unsay mga view diha sa mga organ donor kay O kamo ba? O utan ano Ma'am Hazel ginahan ba sila mag organ donor? Sige asa man ko mangutana ana? Ma'am Hazel, mangutana ka ni Ma'am Hazel Arbon kay organ donor Sa coordinator. renal man na siya transplant no kidney transplant man na siya daw. Pangutan kani si ang nindot pangutanon si kaning Ma'am Cebu Uptowner kay dili man ni siya kuan dili man ni siya wa man siya trabaho sa healthcare tan-aw na to kung unsa iyang view kay wa ta kibaw kami dali ra man kami kaingog yes og no kay namami sa healthcare ya kanang takibaw pag unsa ilahang view ana Ma'am. Ikaw kuya kung pangutanon ka unsay mo i-donate nga organ unsay mo i-donate man kuya dila ra gyud ako Pass lang one lang na kapait anang dila te unsa ko man ang dila te isumpay sa dila dali ako din makatubag sa dila. Ako siguro ang dunggan kuya nindot na akong dunggan kuya ako i-donate ko naman itupok pwede ba ka no donate ba no Ay jud ko mo donate maski akong golden hair din ako ma-donate. For some reason kato nakita ko nag-harvest og organ murag na discourage man ko og donation kay kuan gibutcher wasad siguro gibutcher pero di ko ginahan sa eksena kana na lang di ko ginahan sa eksena nga pero father no nga harvest unsa common unsay common nga organ mata nga i-donate mata jud no mata cornea imuhang cornea mga kidneys mo ginate mo parcel of the liver cornea heart ngon siya ni answer si Cebu Uptowner basahate. Okay, views sa pag-donate og organs, lisod siya. Ang ako mo donate kay baw ko nga mausab na akong life. Kung siya ko mo donate, mausab na ko na iyang life. Kuan man ma'am, ang organ donation diri ma'am kay kuan man kanang kung mamatay ka, maligsan ka diha nya
dalion nila harvest imong organ. Si Father unta kuya unsa naa ba ka si Father kung unsay view sa Roman Catholic Church with regards to organ Organ transplantation? donor, Ay, yeah. lisod man kuya nga ni kadto nimo ni San Pedro kuya mana asa day mong dunggan di ay ngon habilin man. Di uy kay na impyerno man to tagiya. Murag Alo, mana pa sorry kay ha. Ang imong lawas adto pa daw sa impyerno imo ra Di dunggan makasud. ang recipient sa kong dila te abot sa langit te. Oh, Ang impyerno anong na lang noon. anong nasun wala may dila. Dili kay yawa man kay ka so di na ka kasud. Gikan sa food stamp ko yan abos don organ donor. Usa naman eh, gikan sa Kuan food te stamp. Bitaw uy kung sa Japan mangutana ta mm, ni si Buak Towner kung naa ba sad sila pareha sa inyo dihang food Forms. stamp. alam Napay kay ma'am mga anana, yes. sa Japan Ayuda, kapal ayuda. dili ba ka na ba kay ayuda no or lisod May pa ka paghatag. pagpa-ospital sa Japan Mao na no? ang atong Mm. pangutana no nga Munay ayun. na kung ospital ko to kibaw mo hapon te o di ko na mag Japanese. Unsa na ko kano? Uy, dinhi Bitaw. kuya na may mga kung naay mga translator automatic. Mo dinhi sa FBI ba nang hire sila og mga bilingual employees. So mo na nga pwede ka adto ka sa airport na di ka sabot og kanang di ka kasturag mga Meksikano or nga mga German. So So sila you mo imo translate. translate. Mo lagi Pero na ang ako ang kuan. sweldo $15 to $20 an hour. Kuya, mo lagi na ako ang sideline sa The Hague. Di lang ko may istorya og unsa akong trabaho didto. Ay klaro na te Ipig ay. kuan. Klaro na Ingon te. si Klaro na te. Kinigawan sa sa ba nigawas sa ba nigawas ah, pag ni si Buak Towner. Kung Mm. harvest ng og organ dili ko kasi yes dayon. Basin ma-target ko. Basin ana, sundan tani kay kuon tani ang kidney. Lagi, no? Pero sa amo, no, sa dito sa amo ang facility, naa gid mi dito daghan kay forms kuya nga, do you want to be an organ donor? Kay, Especially kung mo drive ka kuya. kay yeah, amo naa man agad na sa dito, atong di ba naa unsa? sa license na to? Philippine license. Are you an organ donor? Naa Mo, man na sa license. tanawa ko no, basig Oh na. my God. Naa dong oy no. Oy, di ka magbasa sa imong lisensya. Naa. Mm, Nasa Hindi ko loyo. magbasa day kay ang akong edad sa akong lisensya sayop, Kay advance. ako kuya, kitong pagkita nako nga nag-harvest og kanang organ sa usa ka batanon nga laki nga nag-drive kuya ba niya. Gi-harvest kay namatay naman daw pero nakita ko kanang activity sa kuan brain. Unya, pag human ko nangutana ko sa tag-harvest nga dili na sakit. Ingon ang ingon ang tag-harvest nga, "Nga pagkasakit nga buhi pa man ka." Ko, Okay. what if on the process sa pag-harvest ninyo labi na sa mata Wala. mabuhi ang Oh, kuan, mabuhi ang bitaw tao. no. Nay nahitabuan na te? Na Kana mabuhi siya kanang te? basig Wala pa. pag uy nabuhi. Hindi ta joke. Iwasan ba? Di ang ako kuya, naka-witness ko og ano, I am very proud to say it, no. Naka-witness ko og harvest sa kidney in the surgical kanang setting kay kini nindot ni siya paminawon kay ang Cebu Normal University College of Nursing mo'y pinakauna nga school nga nakasud og Assist. ni-assist og organ donor sa kidney ug Sa to. organ transplant. Duha gyud organ donor ug organ transplant. Dinhi So, sa gawas kuya, wala tay exposure sa mga estudyante para ana kanang pa-assiston ang mga estudyante wala dili na diri kay high risk na siya. Bitaw. Kay ato dito kanang kay risk critical taker sila sa te no? Isod kay sila. Dili When it sudtot ang comes to ospital ana. legal ako matters ato like kuya that. gipasud ko ato kuya kay murag ni kuan jud mi na ni kuan jud ko ni anak ko ba pwede ba mo tan-aw siya dili lang ka mo tan-aw pa-assiston jud ka si Sir Kirby Mm, Maxino ang kuan nato scrub so mm. dito ko nag-assist ni Ma'am Alitia ni Sir Kirby niya atong student sa CNU ang nag-assist pod sa doctor so nindot kay siya nga experience kay kita gid pinaka first nga eskwelahan naka-assist og organ donor Organ transplantation. operation og transplant. Ang Unya nakita na ko ang organ kuya no sa kidney
para ra kada kag mouse. O dako pa kay ni. Healthy kidney na, ang healthy kidney. Ang dili healthy kidney kay mura na lang gid siya og liso sa sambag. Mao ba kaya? Ang kanang ni shrink na nga kidney. Nikupos Gamay gid siya, gid siya. nikupos. Pero nakoy kuan pangutana ninyo. Kung mag-organ transplant, ang karaan nga organ nga guba tangtangon or ibilin? Tangtangon siguro kuya. Tangtangon tingali oy, dili. Nice thing to know, dili siya tangtangon, ibilin siya. Kay Ang ilang gibuhat kay i-markot ra siya kay ilang mo mao di. kung naa dinhi ang daan nga kidney, diri butang ang bag-o sa babaw ra itungtong. I-markot ra ba kay ang ilang kuan is to preserve the remaining stem of the kidney. Kanang kidney katong siya, kuan, oo. Kay kung imo siyang tangtangon, hilabtan, mosamot ang damage ba. So nice thing to know sa mga listeners at mga nurses, mga student, kung mag-organ transplant, ipabilin ang karaan nga Old kidney. one. Kuya, nasa nice thing to know nga kung mag-organ donor kuno ka, nya magkanang donor na kanya, harvesto na. Wa ko nay sakit ingon ang tiga-harvest. Wa man nay sakit. Patay naman ka. Okay. Kuha naman ka kanang ligmat na naman. Si San Pedro na may mga istorya. Dili kuya, muna Kuya, oy, klaro jud kay mga kwento. Dili ni siya kuan ha, pareha sa honestly, para ba ng blood donor ka, di ba ingon sila nga, the more ka mo donate, the more limpyo yung gawas. Kana correct na tinuod na. Okay. The more nga mo donate, the more limpyo ang lawas. The more limpyo imong blood kay sige man kag make og new blood. Kuya, mahadlok man ko mag-donate og dugo kuya eh. Ngano man? Mahadlok ka mo spread sa imong kuante dugo. Mag-spread. Kuya, mao na akong mga fear kanang blood donation, organ donation, ana. Di ko ginahan ana. Ako kuya, donate ko dugo sa tono kay sa una every birthday na ko mo donate ko ato 1 month or 1 month after before or after ana din ko sus kay namay ko itato kuya. Ako di ka pwede. Pwede. Karon kay pwede na di ay. Nga pwede ra gid ang tato. Akong kaluha si Alvin mura man to siya yakuza kay puno man to siya tato. Mag-donate na siya sukat nga na ako siyang giingnan nga pwede ra gid dong bisag na kay tato pwede ra gid mo donate sa pero awareness sa tanan pa. Yes te. Sa awareness sa tanan te unsaon ang organ donor na sistema. So ang first ana mo okay sa ka sa dinhi kay natay Trillium Health Partners nga Gift of Life. So ang mahitabo na ti na ko story katawanan kay bag-o pa ko ti clerk man kuno ako ng unit coordination assistant, so uniform gyud tag ako gyud tati kanang sulob gyud tag kanang complete uniform kanang pangkuan ba pang executive ang dating ba o attire executive ana no. So abot nako ana nya lingkod nako sa kung lami ko anya na may namatay nya pagkamatay di initiate din ko siya unsa man ni kanang organ donor ni ana din ko ingon din ang mga nurses. Yes sir. Kung ano nag-serve man ni sila nako ko. Okay, can I have the name of can I have the MRN of the patient please? Hatay sila. Yung entertain kasi sila nako kung anong buutan kani mga nurse nako nya ana nya pag humanay ko nga okay, did we call Trillium Gift of Life to inform lang nan kanang na call. Okay, I'll call na istorya nako akong gi-process kay ang hitabo na kinahanglan naasay confirm nga ang pasyente bisan pag naa siya ang ID nga organ donor siya tawag sa kuan nga relatives na confirm na ana na nya confirm juan butangi og naman ay protocol ko ya nga butang ice aron na preserve ana ba kay extractionan man mo ana. So kung asa ang i-donate adto butangan og kanang ice ana so pagka kuan na ana so ni adto na ko sa kwarto ana kay kuan lagi mutan-aw ko ba kay nang issue so marites di ba. Adto na ko domino mo gina siya mo gina niya inborn dayon okay laka na abin ko sa tanaw sila tanan ako tanga kanang ikaw ang kuan ikaw ang taga Trillium Gift of Life.
Ako nang kuwang harvest. So in short, naaan kag ahente te, kung dili pa nakato te. Unya, ang Ahente ka sa St. pinakakatawanan Peter. ang pinakakatawanan kuya kay giduol kog doktor. Giingnan kog doktor nga kanang thank you sa pag-imong pag-ari. Di ba ko ano nga is like thank you nako. Ginamit ako nga natay pasyente to sa room 1 needs consultation. Ingon ko. Talking Ingon ko about kuya. that, no? Oh, Ha? sige, padayon. Ingon ko kuya nga dili mo ko doktor kuan man ko kanang UCA pag sislag pangatawa oy kay ang mga doktor kuya magsulob man og kanang formal nga attire kuya ba. Yabi na doctor lagi ka. Ako nang isulti ninyo ha kanang pareha gyud tag situation gyapon dinhino nga careful ta sa term nga mga doktor dinhi sa US sadno kay kung doktor ka ang mindset ra gyud sa mga tao is doctor of medicine jud ka kasagaran. Dinhi naay na hitabo sad nga nurse pud siya nga bright kaayo no nagpa-doktor sad gid siya. Eventually na fraud sad siya no kay ang nurse dinhi nga practitioner pwede man mo resita ang mga nursing practitioner. Kani kuya unsay imong view ani kuya nakoy pasyente nga dementia nya ako'y charge adto no so charge niya nagkagubot sila tos luyo kay nag-away sila na ang sasud sa room tulo ka nurse pasyente nya og pamilya nag-away sila kay insert na lagi lag IV kay tagaan nagtambal ang pasyente kinahanglan Tulo ka nurse. Okay. unya tulo ka nurse nya di sila kapiog sa pasyente kay di man gid mosugot ang pasyente kay na mag-insert kag IV kay still good na kuya di ba? Sige maglangas anak they're killing me. Violent day kayo, violent. Kunti nya humanti dako na sila problema so ilang gisulti nako so nahimo nang akong problema di ba? Auto kuya Giangin ka silang problema. Giangin ko silang problema napokoy trabaho ko niya giangin ko silang problema so kuha ko gown sila tanan tilang tulo na kita pero in their mind nagkatawa sila kay what would Domino do dili bi ako kanang mura og charismatic og dating di ba so lakaw pak nagaon gown while naglakaw ko sa hallway kung inyong may imagine taas kayong hallway while naglakaw ko nagkayab-kayab ang gown nagsulob di ko gown ana sulob di spak ana akong mask ana pa nya ni anak ko sa nurse siya nga unsa ko give me some clipboard clipboard anak ko yan. so gitagaan ko clipboard nay ko lakaday ko so day ko pag na ko gianan akong kurtina pak good evening this is Wallace this is Dr. Domino what's the problem in here anak ko pasyente yung pasyente ko ya doctor they're trying to kill me no they're not trying to kill you they're inserting the IV because I'm gonna give you medicine that doctor will give you medicine yan pasyente so ikuan ako no ibutang na unya ang mga nurse kuya kakataon noon na kaya sila mo break na sila hang kuan ba ilang katawa ba ya pag human nag-insert ko very good okay I'm gonna come back I'm gonna get your medication lakaw din ko nisarado na yung kurtina just gawas hallway tila sige agik-ik nya ang pangutana kuya is it ethical for a nurse nga mag-ingon ato katong gibuhat ba pangutana ipangutana sa kuan sa mga nurse akong view kay mo tan-aw magita sa by the book matano ang first rule nako sa dementia gid is bring to reality magino niya atong gibuhat kay wa man to nato gi-bring to reality para nako murag dili ko dikto nako makaya maging ana kay mo man akong gi-review karon nag-review man jud ko karon on how to take care of mga dementia schizophrenia mo man akong mga type of patients ang first rule gyud dito bring to reality right caller right time right day, right morning, right patient, right nurse. So, musulti yun ko ato. Pero if it gets the job done, I would ask my case manager on how to do it. Mo daw na. Ikaw, te, unsay imong view? Nindot siya istoryaan kay kuan siya kanang kuan siya academic and moot. Sige, go. Yeah. What about between life and death na di ay no kinahanglan need jud siya. Tapos sa katora nga situation. Was it right for the nurse to pretend
nga doctor To be siya. a doctor o For me Mm. in that situation te murag dili po ko Ikaw mouyog ko yun. rin ay. Kay ngano, number 1 naabi ta sa laing naso, di ba? Nya Mm. katong mga kuyog nimo mga langyaw, di wa ta kay bawon sa Mm. school ato ilang utok, wa ta kay ba musumbong Mm. to sila sa nurse manager nga mao ni gibuhat ni Domino, nagpa-doktor siya. Oh, ana pwede mo na dili So dili sad ko. So, na ako'y training sa demensya sa una. So, ang training sa demensya nag-ingon nga kuan, bring the patient to reality. Ni ana ang kuan niya. Paghuman kay kanang nibalik ko sa ako ang trainer kay nakaingon ko nga basin sayop ang akong pagka understand sa ako ang sa training. Niya Nadunggan, na ako nga niya na ako sinihatag ko sa situation kay magsige man mig retraining nga ana. Nihatag ko sa situation nga mao to nahitabo ni do adto ko sa patient room and niingon ko di abis pak. Niingon ko nga this is Dr. Domino. Let's insert an IV right now. Ana ko niya. Ningon ko sa among trainer. So was that ethically accepted sa care sa pasyente nga may dementia, knowing nga ang pasyente nga may dementia there's no going back to normal memory. Ningon ang trainer nga sakto na nga i-introduce ang patient sa reality. Pero the question is, what is reality for the patient? Kay at that time, patient nga dementia. at that time, ang reality niya o ang imong reality kay two different things man. Nya di ka pwede makiglali sa pasyente nga kanang kuan, kanang na dementia. Kay imo siyang pugson sa reality nga dili iyang reality. So at that point of time, ang reality niya kay ang iyang authority ang doktora. Unya mao to nga ang pag-intervene and pag-play sa act nga you're a doctor to get the job done is ethically ingon siya ethically right niya na siya, pero dili siya ma-apply sa mga pasyente nga non-dementia walay dementia. Pero dili sad pwede nga tanang pasyente nga nay dementia mag-pretend na lang ka nga you're a doctor or something. Pero at that time kay ang gidahan ako dis trabaho kuya nami mga ethicist kuya ba, and they try to explain sa action if it's right or wrong. Nya ginahan kay ko kuya kay maka-consult ko kuya. So ang nahitabo kuya naingon na sila nga nasa idea nga so mo sulod ta sa reality sa pasyente. So mao na yung ibasabot anang into kanang kuan ba kanang reality kay kung imo siyang ingnon nga no ang what's real kay mag-away mo sa pasyente walay mahuman. So mao to kuya dili lang nakausa na hitabo. Dili lang nakausa na hitabo. Di ako pangutana kuya kay ang next na to nga ipangutana is not the situation but ako yung i-imply nga dili sa ta pwede mo restrain sa patient just because nga siya dili siya or di sa ta pwede mo sedate sa patient. Pero in case of life and death matter nami protocol sa amo ang facility nga motawag og doctor niya ang doctor na gid ang mo decide kung i-sedate ba just to give the medication nga importante na jud nga life and death sama sa amiodarone. Kana. Bitaw. When it comes to reality, bitaw. Okay, when it comes to reality, mangguti, like, di ba, ningon ta, let us have the patient with dementia face the reality. So, iya mangguti nga time, ang reality niya, katong tulo ka tao, siyang atubangan, ang tulo ka tao, nurse to siya. So, here comes, abot ka, nga nagpaka-doktor, so nituo siya nga, doktor, jud ka. So, mo ito na siya ang reality, di ba? Yun ang natay psychiatry, diba? Kaya pag akong usok sa mind, kung pareha mi niya magtan-aw siya namo nga puris mi nag-scrubs, pareha raming tulo. Pareha raming upat. So mao to nagpalit ko gown. Nagpalit ko gown kuya. Aron ma-different ko ana ba. Ikaduha na nahitabo nami pasyente nga kaon og cat food nya kinahanglang i-restrain. Kao mag-cat food kuya. So para sa mga naminaw, different ni ang among areas aning gistoryan ka sir ay kaysa unit nga ako kaysa emergency department. Sa emergency department nami mga daghang mga parabitog kanang privilege to do nga mabuhat ra nimo nya supported lang ka later on. So ay ko kuya, nag-inject sila kuya. Nag-inject sila nga. Mga funny ni nako nga moment sa emergency ba.
So inject sila kuya, di sila ka-inject og haldol sa pasyente kay nagwald naman kuya alas 3 kadlawon. Di sila ka-inject og haldol kay langas ang pasyente, nagkumbate dito sa sod. Yeah, the same thing gihapon ang gibuhat kuya. Sod ko kuya, gaon gihapon ko, introduce gihapon ko nga mao na. Maminaw man sila sa kuya. Basta doktor na ganay ang ilang kaatubang kuya ba. Maminaw. Kanang ana murag taas kay sila regard kung doctor ka dinhi nya mo na nga kung mag-pathway ta to Doctor of Nursing practice kuan gid ang imo ding first sulti, I am a nurse doctor practitioner. Yeah. Para makahibaw gid sila nga Para nurse ta makuan. din. Pero aware gyapon ta nga makaresita gid ang nindot dinhi ang nurse practitioner no kay makaresita og tambal. Yeah. Mao to kuya. Ingonin ko nga, this is Dr. Domino. Can I inject something? Ano, did you ko mo break sa kuang kuan kuya? Ako ang kanang sana? Role play. Ingaling. Yeah, oh my, tingnan siya. Oh yes, doctor. Lingkod. Ano mo siya? Pak. Ako, gimme. Pak. Lakat. Umana. Di ba kay, busy ba ako? Yung masik. Mga mga stories sa akong trabahoan nga dili gyud makalimtan sa akong mga kauban ba nga ang ilang tawag na kuya Dr. Domino. Pero sa katong mga bag-o nga nurse nga mga graduate kanang mga terms doctor, nurses, dili na siya pwede ikuan kuya Interchange. o dili po na siya pwedeng moangkon-angkonon nimo in front of public na you're a doctor or kay kuan na siya. Number one imong gitan-aw malpractice giday. Correct. Misinformation ang imong gihatag. Regulated titles. Sa dinhi kuya na ay usa ka comedian ni hinumdum ko sa una ni kuan siya nga nurse daw siya. Gikiha siya kuya kay dili man ka pwede nga kuan kanang mo kuan gamit sa word nga nurse kay regulated profession man na siya. Ako muna kung nakuyawan dinhi kuya kay sige pangutan na pagkuha nako sa ako ang cellphone nga line ba. Pangutan na lagi, are you a nurse? Yes. Where are you working? So, wa pa makugasugod og trabaho kuya. Nasi kong pangaot sa akong ulo mo. Yeah, I'm a nurse. So, wa pa man ko work. Yung nga, just arrived and, ano. Kaya dali ra no. Hapit naman nita ka usa ka oras kuya. Sabot, 30 minutos ra. Sige, te. Palihog kong post te sa kuan na to. Sa ganito. I-post din na to mga So ako daghan pa kay kog i-learn din maingon jud ko nga nindot ra gyud ang experience nga nalabay kog bisag unsang area sa una diha sa Pilipinas, sa psychia, sa OR, sa DR, sa na DR ko sa CCMC day. Sa kuan og kaning sa St. Anthony ug sa katong mga community hospital no. Naargi ko na learn og sa mga home for the aged nindot ra gyud ang experience po. Yeah, kay ngano very kuan ta. Very kuan ba ang mga faculty ang kanang clinical instructor because we are kuan ba generalist. Okay, no, pumunta na day. Ingna daw sila dito nga si Machakon ba, hemodialysis nurse man siya, ipada ang mga students sa dialysis unit kay sikat kaayo ang dialysis dinhi. Nindot kay siya nga field gyud. Na naman tay rotation dito dong. Okay, very good. Nya si Machakon ang actually dili daghan gipang orient nga faculty. Dili kay gi under renovation man ang ilahang katong building sa hemodialysis. So na sila nag-occupy sa ubos sa VND which is only 5 dialysis kuan ra daw machine ang gikuan. Oo. 5 ra daw. Hello, unsa utong uban nga mga pasyente regular luya no? Mao gani mao na. Yan nana dito yung mga dito yung student nga gi-rotate pod. Kuya sa mga Kuya sa before ta mo end, hapit naman 3 minutes naman ta mo end sa mga listeners na to nga dili healthcare related. Unsa na to paglikay kuya nga dili ta mag-dialysis ug unsa man din ang dialysis. Sige, discuss mi kuya. Sige. Ako kay kanang dialysis no, usa gyud ni siya ka mga temporary regimen or temporary approaches
kung ang atong mga kidneys mosugod na og shutdown. Ingon Kanang nato madaot man atong kidneys kuya. ang pagdaot sa atong kidney kuan ra gyud kanang ato ra yung pag way nga atong pag-diet ba kanang atong mga nutritional intake sama sa super parat, super tamis, daghag mga chemicals and preservatives sama anang mga energy drink, kanang mga chichirya, kanang mga juice nya. Kani gid kuya bisan pa og di ka mo kaon aning mga inganing mga pagkaon pero di sad ka mo inom og tubig upset sa demohang kidney mo nang inom gyud ta og kanang so kuya kung madaot na ang kidney kuya maayo pa na siya balik kuya. Kuan gyud ang kidney mo na siya in fairness no ang liver ug ang kidney mo pinakalisod i-damage sa body pero do or die na siya do or die. Once nga ma-damage na wa na going back wala na kuya. So but ni may pasabot kuya kung mag-dialysis na ka kuya, there's no going back. There's no going back, especially kay shutdown naman ang imuhang kidney creatine clearance ba. So pero there are instances sad kuya nga for example gidialyze siya maybe in a month lang twice a week. Ngayon pwede ra sad siya ibalik na nga kanang dili siya mag-dialysis. Depende pa. Yeah, ang atong dialysis di man siya ingon nga katurang mga lisod na kay katong mga padung pa maglisod i-dialysis din siya sa doctor para maapsan pa niya para malimpyuhan, diba? Wala na iba nag-IJ catheter din. What is the layman term sa dialysis kuya? Wala dialysis. Saan man na dialysis lang or kanang dialysis ang dugo gilimpyuhan? Sige. So tiin mo kuya unsa nang mga shunts kanang makahibaw ang mga tao sa mga shunts. Namatay ka nang ibutang dinhi ang gana na kay IJ cath no intrajugular dinhi naatay AV fistula katong ibutang dinhi og katong AV nga shunt no diha ibutang temporarily unya once nga mag fistula na ka nang i-add na ang duha ka veins ug ang arteries as one itahi na kana katuna ng mga chronic na gyud kaayo unya na ako'y lasting to know lang wait sa kuya human nasa so unsa man ang dugo iagi dinha sa fistula og sa kuan unsa man iagi ang dugo dinha habwaon ang dugo sa tao in 4 hours nya limpyuhan siya kusok-kusuon siya dito sa hemodialysis machine mo agi kag filter nga murag filter sa tubig kuya unsa man ni kuya katong ipakita nato sa screen mao na siya kanang AV shunt na siya makita na to ang red ug ang blue AV fistula na day suwat kanang so mao ni ang red ug ang blue area mao ni dangatan kuya kung mag-dialysis na ka himuan kag ingon ani di ay himuan kag tubo so kuya is lifestyle also one factor? Correct, lifestyle kanang dugay matulog kay dugay matulog kuya matulog na kung atong klarohon bulpog mangugayo siya sa filter kuya dapat naglihok ta dapat maingon ko ninyo ha simple jud kang isulti estudyante kung wa kay urine output wa kay blood circulation dapat sa akong trabaho kuya sige ko lingkod kuya na kuya ay pagbarog-barog kuya kay parang imong veins mo circulate para na kay urine output. So timely ra gyud ay nga balik na ko walking gahapon. O kana mag-walking ka. Permihon ako ning walking. Kuya, kuya, istorya ay pamig mga muhuman na tag 905 storya ay mi og kanang unsay mga pamaagi nga ma-prevent nato ang kidney failure para minom gyud tag tubig nga kanang tubig na to water gyud no dili kanang juice dili kanang mga energy drink mga extra juice kanang mga Red Bull unsa man mga kuya sparkling water kuya pwede nang sparkling water kuya ano na siya kung ang sparkling water na yung mga spike kung gi-spike na siya with ingredients, dili gid ko mo suggest. Pero kung miingon ta og kanang normal nga mineral water lang or absolute baka or absolutely nga kanang distilled, okay ra sad na siya. Distilled, Pero ang inyo yung bantayan ang asin.
Nya kay mo sa asin na to, ako mutan-aw gyud ko no more than 240 milligrams. Pila man na ka kutsara kuya? Per Pila man? day? 240 milligrams per serving. Mo ako nang likayan. Mutan-aw lang ka nga no more than that kay akong code ani DOMS kay every 200 milligrams sodium 1 liter sa tingin mong ilimpyo para mawaswas siya o tubig. Kuya sa mga Pilipino ginahan makitag parat. Saon man na? Junk Mo foods, my nang God, kita kalami mo sa junk foods. Pilipino nga sige chips kana daghan gyud tagma. Nya kani mo ni ako naibawan kato nag-duty ko sa una sa dialysis center. Security guard siya sa una kuya para magmata siya sa kadlawon nga makabantay siya siyang tindahan no kay kuan siya kanang Red Bull, extra juice, snow beer ug kape. My God, Kanang stick, kuya. Nescafe stick iyang i-mix. Mo ni yang imnon basta magsiga iyang mata mura kuno drugs niya. Sus kay baka kuya 23 years old guba na iyang kidney. Si Father John kuya ingon siya kakuyaw nahurot na noon ako ang usa ka liter nga tubig sa inuman. Ako tubig sad. Kuya, mga tambal kuya, mga cause po ng renal failure may buntag may gabi da Father. Oo. Ang mga tambasa na to kasagaran gyud na to ato magid sa kidney no katong mga sulfa adto gito sa kidney mga tan-aw gid og mga nephrotoxic drugs o hepatotoxic drugs. Especially kanang Tylenol kuya no, mga cause nagkuan kuya. Kuya, nakabungkag sa kidneys ang Tylenol. Unsay mahibaw-an namo kung kuan kanang nagsugod na ang kidney renal failure. Unsa man yan? Na early detection or mahibaw na lang ka nga signs, no? mahibaw na lang ka nga late na. Simple lagi kayo. Number 1 lagi no, ang paghupong gid sa tiil kana tulba gid kay na pinaka kuya gyud kay na manghupong imong tiil, that's the sign of kidney kidney alert na siya nisulti na hoy ayaw nagpalabi. Mao ba? Hupong ang ikaduha kuya flank pain gid ka na ganing mo sakit imong luyo pero take note dili siya sa spines, di siya sa hawa. Asa man ka nang asa man dapat kuya? Sa kuan gid punta-naon nimo retroperitoneal area. Hala, mo din nang gitawag og retroperitoneal dialysis. Kana dinha. Hala, ano man ka tin hikap-hikap man ka diate? Kuya won sa ning istoryaan na to patay-patay man ni. Mangundang nakataoy kay murag kuyaw naman ni oy. Atong matiwason sa Sir Ayon sa iyang early signs. Go ahead. Sa dato ha kanang ang asin og ang parat og ang tamis. So sa tamis gyud no likay gid ta maglikay gid ta daan sa ato ang kanang too much sugar ba kana peripheral edema sakto na Father niya nasa kay kani grabe na gyud ni kuya ni hubag ang nihupong ang tiil sakit ang luyo kunya na din kay periorbital edema kanang ang mata kanang eyebags na to ba kuya mailan jud no mailan jud mo ang mga kuan renal failure nga mga patient no mailan gyud mo ano iyang itsura kay ngano mom gud ako ang first sayop nga nagtrabaho ko sa itago ta lang sa hospital nga atbang sa Abiliana. Uy nakatrabaho ko diha. Dumay akong first sayop kuya nga bago pa akong graduate dito ko nakuha og BP sa EV shunt. Agoy. Nisirit. Hapit kuya kuya hapit ni buto magay pag ana gyud ako. Guba kuya. Pag first pa lang akong ana sa bomba dis syagit siya kasakit. Ay, ana siya sus kay nagduol din akong supervisor. Uy, iyan ayaw diha sa iyang dialysis nga kamot kay mubuto ang pikas. Dito ko kuya nga pagkahuma na doon nagkurukos ko kuya kung incident report gabasa dai kog niadto jud ko sa kana akong libro balik tan-aw gibasa na akong dialysis kuya dili pwede magkuha dugo di pwede mag-BP ang pasyente mismo wa siya sulti kuya wa sad siya ni sulti kay duka na siya pagdayong taod ba ana siya dito di kuya katong pasyente kuya badlungon kito siya iyang schedule Lunes niabot siya Wednesday na sato pa kuan na siya kanang toxic na kayang utok ba sato pa kanang low na siya consciousness pag abot niya dito na to taas na kay yang Freya dito ko nagsugod nga nagtuon jud ko kanang nephro daghan kay kog speakership on chronic renal failure so
Kuan Butter. mao to, i-summarize nato na yung mga early signs and symptoms ang renal failure, peripheral edema, flank pain, malikayan sa Periorbital dili edema sa or Periorbital. periorbital edema kanang manghubag ang mata nya. Ang sunod kay kinahanglan likayan ang too much salt kanang mga and mga glucose. ginamos ug unsa pa na diha no, unya kanang healthy lifestyle malingkod-lingkod para sa mga nagtrabaho nga naglingkod no, lingkod all the time 8 hours barog-barog lakaw-lakaw para og sayo matug na lesson na kanang early warning na kuya kaya ako wala every 1 o'clock na ko matug kuya nya kana mao na siguro na nga makatug kag imo ginang mabawi imong katug pamawi. Diti sign na sa old age na nate kanang nana. Ining mata Ala, na lang ka. Kuri. Oh, sige. Ako na ning hatag Sige. na Ma'am Hazel. Okay. Before ta mo close no, magpasalamat ta sa atong mga viewers karon og katong mga viewers nato sa makabot pa on demand kay kibaw ko nga wa to sila kaybaw cause this is unscripted. Okay, magpasalamat ta ni Father John, ni Cebu Uptowner, ni Sir Rodin Paspasan, kisa pa napakoy nakalimtan te. Wa ka diha makita sa Facebook te kasi ni view. Oh, kanitan-aw. Wala ba? Tan-aw na Okay, to so kung kuan. i-check while mag-check ka, magpahinumdum day ko sa mga viewers nato nga naatay show live day, I mean live on March 15. Okay, with Sir John Luzmar Empenado. Okay, that will be on March 15. Nadia te sa Facebook? Na. Nas Ma'am Aida. Okay. Okay. Daghang Okay. salamat sa mga naasad sa Facebook nga nagtan-aw ka nato karon. O padayon lang mo og share sa among YouTube channel. Kini si Hazel Lastimoso live diri sa headquarters sa Cebu City, Philippines. Og kini si Sir I live sa headquarters sa Florida sa Turo, sa USA. Og ako si Domino Pason, may buntag udto gabi kanyang tanan. Live gyapon din sa Ontario, Canada. Maayong mabuhi ka Pilipino. Mabuhi ka Pilipino, di kini maayo da. Bye everyone. Sayo na ko matugoy, lesson na to na ako kayo. Tinindot ko yung nagkakuan ta. Nagka-istorya ta na. Kumari ko naka-antipara, oy. Mao nakalimtan ni may mong gadget. Thank you, si Bob Towner. Oh, lesson na nako kuya. Nindot na sa sunod istoryaan nato ning mga sakit-sakit kuya. Oh, pohon. Ako na siyang i-discuss. I-discuss nato ni Thank kay you kayo, importante kuya. sa